Ma'am! Madam! Excuse me, dam! Oh, ano sa niya? Ikapoy kukukod niyo, dam, eh. Ano maning anak, dam, no? Alagay, murag mauna, oh. Madobi? Ay, Ubi, cute ni Udribi, Wow! Picturean din mo akong anak, ya? Okay, maniniyot, magugudam. Cute po kayo mong anak ba? Pagka naman kay picture ya, nagpila po niya. 500 lang na, dam. Kay gikapoy, makubukod sa inyo. Gikan sa eskwelahan ba? Antod, dira, gaya ng kapa sa inyo, ha, eh. Oh, mahala po dani ya, 100 naman akong kwarta ya, pero 100 na lang ya. Di madadam, eh. Alkansi kay ko, anak. Oh, 100 lang good ya. Ang yun, ang good kuya. Kapinan man ako kiss. Ha? 100 plus kiss? Alkansihan ako, anak, dam, eh. Oh, di na lang kuya, di ka. Sige na lang, deal na lang. 100 plus kiss. Alkansihan ako, anak, eh. Ay, salamat. Naraya, asa makagusukisan? Sa lips o sa cheek? Uy, mama! Sige, sa lips na lang. Kay murang gihapon. Lips mong gihapon ni mong piliun. Sige, be. Tagdi ka ba, di? Ayo. Okay na ya? Okay na lang. Sige, atos ako. Salamat. Yay, mama!